na naglumpat sa tumang kalipay, mga balo na naglumpat nga sa kay balunan, nagpakita sa ilang kinayahan. At kumang inusara ang nagway ka kung tanawon walay problema apan baka pangiyay ka na kay napupus na sa sala o nangandoy nga dunay makapada.
Okay, maayong gabi mga higala among mga suki o mga pinalangga nga ating paminaw. Dini sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatong paglaom sa kaluwasan. Mabisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw o mubalik dinhi aron sa pagkuha kanato. Ang Jesus is our hope, usa-usab katulumanon nga magahatag kanatog makasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagasukad sa balaan na kasulatan, nga maghimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala, amahan mo nga naa sa kahitasan sa mga langit, nini nga kagabyon o Dios, nagapasalamat kami kanimo, niining lain usab nga kahigayunan diin among mapamatian karon ang mga pulong sa kamatuoran. Naghangyo kami kanimo nga hinaot pa nga imong ibubo, ihatag kanamo ang balaan nga espiritu nga maoy mag-abli sa among nahuna, among makasing-kasing nga among masabtan ang imong mga pulong nga maghatod kanamo sa pagkinabuhi subay sa imong atubangan. Ikaw magpanalangin ka na mo karong kabiyo na. Tudloi kami sa pagka mapainubsanon sa among kaugalingon. Aron ang kamaturan makakaplag luna diya sa among makasing-kasing. Among giampo karong kabiyo na tungod kay duna kay mga pinalangga ng mga anak na nag-antos sa mga balatian sa lawas. Gihangyo ka na mo ining takna o Dios nga hinaot pa. Ngayon mo silang duaon ang uban na as mga tambalanan. Hinaot pa nga imos lang duaon na mahibalik unta ang ilang mga maing panglawas. Doon say uban nimo mga pinangga nga mga anak nga dunay mga problema diha sa ilang panimalay. Ikaw nasayod og nahibaw kanila o Dios, hinaot pa nga ikaw maghatag o magpataliwala kanila, maghatag kalinaw diha silang puloy-anan. Og magsangkap sa ka o Dios sa tagsa-tagsa namo nga mga pagpanginahanglan sa matag adlaw. Labaw sa tanan among gipangayo nga tabangi kami sa pagpangandam sa among kaugalingon. Nasayod kami nga sa di madugay mobalik si Ginoong Kristo. Tabangi kami sa pag-andam kay mo'y among gihandom o Dios nga kun mobalik si Ginoong kaming tanan makapuyo sa langit nun nga pulianan. Daghang salamat nga ikaw maminaw ug magdungog sa mga pag-ampo kini among gisalig madawat sa ngalan ni Ginoong nga manluluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga kahigalaan atong makaigsunan kutob sa naminaw karon. Atong mga kahigalaan din sa okay, atong mga pinalangga nga mga kahigalaan din sa Visayas diha sa Mindanao. O niya mga viewers nato sa Luzon. Mayong gabi ng tanan o niya welcome kamo higala mga kaigsunan din sa atong tulumanon. Jesus is our hope. Ani ato sa mga viewers karon, gabi una sa nagkalinlaing part sa kalibutan karon, nagkalinlaing mga nasod, kung asa mo nahimutang ning ining panahona, naglantaw mo sa ato nga programa, kamong tanan kinasing-kasing ang ginadapit sa pagpakiguban nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. So welcome kamong tanan, pwede kamong makapadangat mahigala o mga messages. Ang ako diyang cell number 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, mo ni atong number mahigala nga pwede ninyo nga matiksa no namoy mga importanteng mga messages or kaha namoy mga importanteng pangutana kay inyo gikalibgan sa Biblia, or kung gusto mong ma-participate namoy mga dugang tubag sa pangutana nga hisgutan nato dinhi sa matagabi so gina-welcome mo namo higala dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, nagbinugtong pataron wa pa dinhi ang atong partner si Brother John Dihito. Wala pa siya nakaabot mahigala. Basi karong taod-taod, maabot siya, basig na dilatar lang, waman sad siya nag-message.
Waosan siya padala og mensahe din sa ato programa. So tingali ni aron siya niya nadilataran siya og abot din sa ato nga programa. So nagapanghinao ta nga karong gabi na naamo nakig-uban dinhi sa ato nga tulumanon niya. Palihog lang po do din nato kalimtan nga atong i-share mga higala ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend o mga minahal sa kinabuhi aron sa ganiana sila sab makapamati sa mga pulong sa Ginoo nga inyo sad nga napamatian. So ang sugo ugos Ginoo ipawali ang maayong balita sa tibuok kalibutan. So pinagi sa atong pag-participate, pag-share o niya ang gi-share nimo mo share pod o niya mo share pod ang gi-share hantod nga moabot molukop jud sa tibuok naong sayota. So ang ingon sa Ginoo ay waling maayong balita sa tibuok kalibutan. So matuman higala sa diha kitantanan mo participate nini nga buhat sa Ginoo bisan nini nga social media dinhi sa ato nga programa dinhi sa live sa Facebook. Okay. Ato nang sugdan di ay pagtan-aw, paglili, pagbasa kamo diha karon nga wala pa makasugod og type sa inyong mensahe padangat. So hinahinay na mahigala og padangat dinhi no sa ato nga programa. Kaya ato nang basahon aron sab padangat po na ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi, inyong makahigalaan. Okay, ato na ning sugdan pagtan-aw. Yan ay mga nakita nato din sa screen. Okay, niya ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. Okay, on air na tadiri mga brad. So, thank you kaayo sa atong madasigon, maabtikon nga CEO diha o sa atong station manager. So thank you kay inyong tanan diha o uban ni Pastor Joel Tirana o sa tanan natong mga listener diha sa South Cebu nga naminaw karon sa Riverside FM no og mga silingan lugar nga maabot bisan diri sa Dumaguete uban pang dapit diha nga naabot sa labyog sa Riverside FM. Welcome din sa atong tulumanon sa Jesus is Our Hope nga nanuka dinhi sa Bugo City, Cebu sa DYCM Bugo Adventist. Okay ni apod si Sister Lynn Bregoli. Salamat po sa pag-pray kanunay o pag-love dinhi sa ato nga programa, Sister Lynn Bregoli. Niasad si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa pag-love o pag-pray, Brother Rufino. Ato pong nakita si Brother Suni Sumayang. Salamat po sa pag-heart o pag-pray sa atong programa. Kanya ato po nakita si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby o mayong gabi usab sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw o nag-view ni ining programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So, God bless nimo Brother Nilo, niya amping kanunay diha sa Saudi Arabia. Niya, may isang gabi sa imo nga panimalay diri sa Bugo City, Cebu. Okay, padayon ta mga higala. Niya pod si Luida Agdalapis Tumakas. Sila ni Brother Rowell na po ni siya programa sa FM dito sa Iloilo. So, good evening niyo, Brother Rowell Tumakas. Yan niya si Ma'am Luida Agdalapis Tumakas. Good evening, Kuya Liv, kag Kuya John, to all viewers and hearers. God bless everyone. Okay. God bless on sa imong family, Brother Rowell, no? O ni Ma'am Luida, inyong panimalay. Kanya di pagyoy mensahe, watching from AEI Adventist Academy ni sa Iloilo. Adventist Academy Iloilo, regard sa mga taga San Remigio Church. Okay. Naminaw ron ang mga kaigsunan to sa San Remigio Church. So regards kika nila ni Brother Rowell Tumakas. Yasad si Mela Rose
Argawanon. Good evening mga igsuon, labi na diha nimo Kuya Libby. God bless you and your family. So thank you kayo Sister Mela Rose Argawanon. Niya pod ang Riverside FM Cebu. Good evening mga brad. Oo, air na ta. So thank you kaayo no. Ang nag-air na sila sa ato nga program. Okay niya po si Sister Jenaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Salamat sa pag-pray. Niya po si Brother Moses Alex Liaban. Good evening mga brother. Watching from Mualboal. So may gabi no brother Moses Alex, Brother Liaban. Niya, salamat sa always gini mo nga pagpakiguban o pagparticipate sa atong programa. Salamat kayo sa imong mga nindot nga tubag ug uban sa atong magsunan, Brother Norland, uban pa diha nga mga kaigsunan nga mo participate no sa pagtubag sa pangutana. Anya salamat sa imong paglab ug pagpray. So kamo diha higala wala pa mo maka-send og mga messages ini sa atong programa. So panahon na nga mo send mo kay ato nang basahon, sugod na tagbasa. Ato sa nang ipalipuli diri una ta higala sa diri una ta sa ato nga messenger, no? Pwede man ari mo sa ako nga messenger kang Brother Libby Clavis nga messenger. Ato ning lilion makadiyot ng ato mahigala nga nagatan-aw sila dinhi sa ato nga messenger sa ato nga programa. Okay niya si Willie Sentihas. Okay. Salamat kay Brother Willie Sentihas sa imong pagpakiguban sa atong programa. Niyasad si Sister Lovely Elosorio. So may gabi ni mo day Lovely, uban si imong mama, yung papa, yung mga igsoon niya. Ngadto kang Tio Vicente, Tio, may gabi ni mo. Anya, welcome mo diya sa ato nga programa. Ato mga silingan diya sa Babuli. Nga naminaw karon sa programa. Atong pasalamatan si Brother Eric Sinoy. Nagpatingog siya na amplifier nga nanay mga bag-o na sad nga speaker. So mga silingan diya nga naminaw karon. Ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Nya ato sa makaigsunan sa Kadwawan Church, no? Kadwawan Church members nga nagapakiguban sad kanato karon gabi na dinhi sa ato nga programa. So thank you kaayo. Anya ato pa rin tanaw ning uban niya sad si Ma'am Marichelle Nodalo Arisgado Lauron, ang misis ni Pastor Limuel Lauron. So may gabi ni mo ma'am, uban na ni Pastor Lauron o sa imong mga kabataan. Anya niya pod si Sister Sara Katampatan. Thank you Sister Sara sa pagpakiguban. Anya niya pod si Brother Rufino Moreno. Thanks sa pag-send. Bradley, God bless us all. So thank you sab kayo Brother Rufino Moreno. Anya niya po si Brother Basilio Notarion Junior. Kiguban sa nato, anya Sister Jenaline Lumuntad. Niya sad si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. Anya niya po si Henley Ibo sa Tuburan sa Dinanukad. Ato po nakita si Roy Lisa Sayod. Okay, good evening niya nila ni Roy Lisa Sayod. Ang padroy diha o niya ngadusad sa mga Sinoy family diha, mga Maglasang family, maayong kabinantanan, Lipalam, mga pamilya sa mga Kalapuan, ngadtos mga Serapino family, mga Nogas family diha, Clavis family diha sa Mabuli. Tanan lang ito diha mga silingan nga namina, welcome. O niya pod si retired Scout Ranger Isagani Aratsya. May gabi na mo sir. Salamat sa always nga pagsunod sa ato nga programa. O niya pod si Sister Elpidia Coro sa Matag Oblete.
Mayong gabi sa tanan gayud. Okay, good evening, Sister Elpidia Coro. Okay, pwede ka po makapadang at tigalawa pag yun naabot atong partner. Ato ning tan-awon una ang pikas nga arita sa atong monitor niya si Loida Agdalapis Tumakas. Mangumusta lang mi sa amon family sa Negros kuya diha sa Bisincina Toboso. Okay, pakumusta ni Brother Rowell og ni Ma'am Loida Tumakas sa ilang pamilya nga nalayo sa kanila kay sila naamni sa Adventist Academy Iloilo kanya layo sad ang ilang pamilya sa Bisincina. Okay, padayon ta higala ato ning tanawon ang pikas nga monitor, ato ning tagdon ang atong mga kahigalaan nga ang uban kanila nag-send og heart, meaning gilab nila atong programa, niyang uban sad nag-like sa ato nga program. Arita una sa mga naglab sa ato nga program. Ato ning basahon niya si Lynn Ave Mainit. Okay, may gabi ni mo Sister Lynn Ave Mainit. Kanya niya sad si Sister Evelyn ni. Bali no, Lynn Ave Mainit. So good evening Sister Evelyn. Adin sa Germany. May gabi ni mo ba ni Sister Rosaline Mainit. Amping mo diya. Kanya niya po si Jeannie Doktora Langido 5. So good evening Sister Chini. Kanya oba ni John Michael 5 kanyang family. May gabi di sa Idilian. Kanya niya sad si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Kanya niya po si Rosa Lalican Iscario sa Bantayan Island. Ato po nakita din si Erica Saplina Quadra. Okay. Niyasad si Emelda Osabel Boratso sa Buoyahani, Midilien. Niyasad si Mensi Gabisay Sinadhan Hidokos. Diyan sa Biasong Manyo San Remeo, Cebu. Ato po nakita si Nunahani Monterde Punay. So good evening Sister Honey. Niya po si Jofel Bruniola Miralias. Asa man karon ma'am na man kasusbati no. Maayong gabi nimo og sa mga pamilyas mga diheto diha sa Masbate. Niya po si Brother Junior Nueva Claves. Ato ning brother. Maayong gabi nimo John og sa iyong family. Niya po si Sister Vina Kustan Kamay. Maayong gabi nimo Sister Vina. Uban sa Nantiakuita diya karon imong mga family. Niya po si G. Merced. Ato po nakita si Edelberto Arena Sumalinog. Niya sad si Brother Maki Coro. Sa kwani sa Matag Oblite punis Brother Maki. Niya po si Leslie Van Elosorio. Ato po nakita si Brother Rodrigo Tomabini og si Sister Chari de la Cruz Nogas. Niyasad si Lovely Elosorio. Niya po si Lynn Bregoli. Brother Jidel Peritos. Niya po si Brother Jonel Yugo. Niya Brother Richard Berden Velarde. Niya po si Brother Urix Sinoy. So, good evening, Brother Urix o sa imong whole family. Okay, ato ta sa mga nag-like, mahigala, ang nag-heart man to atong gibasa. Aritas mga nag-like. Okay, niya ang Riverside FM Cebu. Niya po si Rolando Veldosula.
sa kuan siya diha ni Marangog. Anya si Makrita Roidas, may gabi ni mo ma'am. Anya niya postata likay-likay sanglitan. Ato po nakita din si Jifne Jiris Malati. Niya Moises Alex Liaban, Antonio Itorma, Sebastiano Caragnano. Ato po nakita si Million Silasol, Loida Agdalapis Tumakas, Mila Rose Argawanon, Mary Grace Mongkada Mainit, Tris Jamin Jaime, Sarami Aribado Pipito, Eleuterio Lagarisa o Rufino Moreno. Mao ni atong mga nakita higala nga nakikuban na to karong gabi una. O niya po si Million Silasol, nag-send po siya og kamot nga nag-pray. O niya nag-love po, nag-pray o niya nag-love sa atong programa. Okay, thank you kayo sa inyong mga mensahe, no? O niya ato ning balikan kadiyot mahigala ang ato nga messenger alang sa mga nahidugang okay, wala pa tayo nakita diri. So makahimog yapo mo sa pag-send mga higala og mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Okay, adto na tasunahan mga higala. Wa man gyud naabot si Brother John mamina usata og mensahe sa awit. Iniwan
kalipay nga hindi hinalahan sa Diyos na padayan iyang ngalan takos pagaday ko hinalahan sa Diyos na gasuki aron ikaw ako magadaig sa dihang Kristo ko ang kaulakan kahunod ng alinyon sa mga kalaman alipangpang nagpanibag sa ilang katampison nagpasundi sa ilang katahuman o ang hinaiyahan sa Diyos na padayan iyang ngalan takos pagaday ko ang hinaiyahan sa Diyos na gasuki aron ikaw ako magadaig sa dihang isulong ko ang kadagatan mga isda na naglumpat sa tumang kalipay mga balon na naglumpat na dusa ay balunan nagpakita sa ilang kinayahan Okay, ato na tahigalas pagbasas pangutana nga mao ato nga tukyon o tagaag pagtagad karong gabihona. So attention sa ato makiglaan diya nga mo participate no naamoy ikadugang tubag so ato nang pabuton mahigala send din mo mamisay din niya di patong basahon una niya pay ato nakita sa screen karon atong mga kaigsunan nga nahiduga nga nagtan-aw ni si Brother Pipi Layon. Salamat sa pagpray o paglab. Niya po si Brother Jake Sumalino. Good evening Brother Libby o Brother John. So wa gyud maabot si Brother John atong partner. Nagbinugtong taron dinhi sa ato nga programa. Niya po si Danilo Andales live ko diri Brad. Live sa balay. Okay, salamat kay Brother Danilo Andalis. Ato panintanaw ning uban nga minsay niya pod si Brother Rimelito Sigarino. Pare, may gabi nimo. Good evening pare John og pare Lib og sa tanang nag-live. So good evening. Niya pod si Dong Bob Rituya. Good evening Dong Lib. Happy watching from Tuburan, Cebu. So good evening ni mo dong, uban sa imong family. O niya po si Brother Eulalio Tixon Jr., si Brother Kokong. Good evening, watching from Bantayan Island. So good evening sa tanang taga isla sa Bantayan. Nagnood karon sa ato nga program. Niya ato sa ning lalikatan pagtan-aw mahigala ang atong mga kaigsunan nga nag-like no ni si sister ni si Eulalio Texon ato po nakita si Brother Jose Navales sa Compostela ni o niya po si Abisoy Bagyo o niya po si Erika Saplina Quadra o niya tanawang pataning uban niya po si Sister Phoebe Pasyol, nakiguban sa nato. Okay. Ato pa ning tanaw ning uban nga nahiduga nga naglantaw karon sa programa. Okay, diri sa ta sa Pikas, ato ning lantawon makadiyot, no? Ni si Brother Rodrigo Tomabini.
nakikuban nato karong gabi na. Aniya dirita sa Pikas may gala mga nahiduga nga nag-like sa ato nga program. Kaya ato ni tanaw niya si Brother Eleuterio Lagarisa, Sarami Arribado Pipeto, kiniapos ni Asdong Ba Brituya, Danilo Andales, Jake Sumalinog, niya diapos Sebastiano Caragnano, okay. Mautoy ato manakita higala naghiduga nga nag-like sa ato nga program. Okay, niapod si Loida Agdalapis Tumakas. Thanks Kuya Lib sa pagbasa. God bless. God bless also, no? Ma'am Loida o Brother Rowell. Niapod si Rusty Dugs. Bro, good evening. Nang Isaias 66:15 mo ba kini ikadawang pagbalik ni Kristo? Sila ato niyo ng tanahon. Niapos Loida Agdalapis Tumakas. Wala gid ka hingagawa si Kuya John wa gyud kaabot tinuod na, no? Wa gyud kaabot si Brother John nga di magud matag na ning paglakaw basig na asya na langayan mga higala nga wa gyud siya makahigayon sa pag-anhi dinhi sa ato nga programa, no? Okay, ato ta sa pagpadayon ato sa ning lantawon makadiot niya si Phoebe Pasiol, Ninfa Villacastin, niya ni apod si Abner Dualio o si Sister Vina Kamay. Nakiuban na to. Okay, ato na to sa pagbasa sa pangutana. Ang pangutana higala naghiskot kini mahitungod sa unang Korinto. Ako ni basaw na. Brad, sa akong pagbasa sa Biblia, pwede da jud kaunon ang baboy. Sumala sa mabasa sa unang Korinto 10:25. Okay, thank you kaayo, no? Sa pangutana nga gipasupot ini sa ato nga programa. So, matod pa sa atong sender sa pangutana, ingon siya dinhi, Brad, sa akong pagbasa sa Biblia, pwede na jud kaunon ang baboy. Sumala sa mabasa sa unang Korinto 10:25. Okay. Ato ko nung tanawon og naghisgot ba din yung unang Korinto 10:25 nga pwede nang kaunon ang baboy kay limpyo na. Muna ito mabasa, kumaon kamog bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan sa mga kanunon sa walay pagsusi mahitungod nini alang sa kaisipan. Una-unang uban nga sama niya ito higalang sinder sa iya ko nung pagbasa makaon na jud kuno ang baboy. Sumala meaning bersikulo ha. Kaya ingon magod kumaon kamog bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan sa kanunon. Kanang word kanunon, mga kanunon bang gitugot sa Ginoo kaon mo bisan unsang gibaligya diha. Wa man ni maghisgot god og atong merkado dinhi. Naghisgot manig merkado sa mga Hudiyo dito sa Korinto. Muni gipasabot ni Pablo, wa man naganas Pablo pagsulti sa mga Kristohanon nga nakabig nga na sa pagkakristohanon, makatawhan si Ginoo. Wa siya magpanuko sa pagsulti kanila kaon mo og bisan unsay ginabaligya sa baligyaanan sa mga kanunon sa way pagsusi. Unsa to asa gibaligya? Mga kanunon. Kay dito sa Korinto na ay baligyaanan sa mga kanunon. Kanunon gani kanang mga kanunon ba nga naas listahan sa Levitico 11. Unsa man ang mga kanunon na? Kung imong tanawon Levitico 11 versikulo 3, kadtong tanan nga mga mananap nga pikas ang kuko og nagapangusap sa ilang kinaon
kini maoy mahimong kanon ninyo. Mao nay mga kanonon. O gibaligya dito sa baligyaanan sa mga kanonon. Ingos Pablo kaon mo ani bisan unsa nga gibaligya sa baligyaanan sa kanonon. O niya unsa pa jud kadtong mga langgam nga dili mananagit mga higala. Ang dili mananagit mga langgam na nga dili dulumtanan. O mga clean fowls na siya. Pero ang kadtong mananagit nga mga langgam gitawag na sa Biblia unclean, mahugaw. O diya sa mga isda pod sa Levitico 11 versikulo 9 ato sang mabasa sa mga naas katubigan, mga isda. Ang may kapay o may mga hingbis nga naa sa dagat o sa makasubaan, kini maoy mahimong kanon ninyo. Mo'y mga kanonon nga gibuhat sa Dios, mga langgam nga dili mananagit, mga isda nga may kapay may hingbis, o niya mga mananap nga nagapangusap og pikas ang ilang kuko. Giba mo ni gipangbaligya dito sa merkados mga Hudiyo, dito sa Korinto. Kaya di ba ang mga on ang mga Hudiyo og mga kanang di ba na mga on sila mga gidili dito silang merkado, mauni gipangbaligya dito higala sa mga baligyaanan sa makanunon. So ang nakabig nga sa mga Kristohanon, gisultihan ni Pablo, kaon mo bisan unsa nga pagkaon nga gibaligya sa baligyanan sa kanunon. Nga naman, kay nasayod si Pablo nga ang mga Hudiyo wa na maligya og mga dili kanunon, mga kanunon ang gipangbaligya nila. Wa sila nagbaligya og baboy dito, oy. Oy, panimo, klaro yung baboy makaon, oy. Mga Hudiyo man oy. Naghisgot manig merkado sa mga Hudiyo. Ang ilang gibaligya, makanunon nga makaon nila. So, ang nakabig nga Kristohanon sa pagtuo, ginsaksyonan ni mugdaduha, kaon mo gibaligya sa baligyaanan sa mga kanunon. Kanunon ko ang dibutang diya, kanang word kanunon. Yan pa yun, dugang pagyod nga pagpamatuon kala. Kining gisgutan dining kanunon, gibaligya dito sa mga kanunon. Kung imo ning tan-awon mga higala sa Grigo, ato balik ka sa original, sa Grigo, bromatos or broma ang imong mabasa. Nga gibaligya nila, dito silang mabaligyan as kanunon. Ngayon sa maning bromatos or broma sa Greek, ang meaning ana, karni na, mga pagkaon nga mahinlo, broma or bromatos, mga allowed na siya, allowed meat, clean foods na siya. Sabtado na to. Ano man yung mabasa diha sa unang Korinto 10:25, kanang word broma or bromatos, nagpasabot nga ang meaning ana allowed meat. Unsam nang allowed meat? Mga gitugot nga mga karni nga kaunon, mga kanunon, mga higala. Mabasa na alistahan sa Levitico 11. Wa gyud na maghisgot og baboy. Munang kundi lang yun nato tarungon o tuki sabot ang Biblia, makakauntas dili kanunon. Munang salamat nga gipadangat ni nga pangutana dinhi aron kitang tanan matin-awan ta ani nga verse. Ang mabasa bromatos or broma, meaning ang meaning ani allowed meat or clean foods. Dili mabasa ni ini nga verse ang sarkos sa Greek. Unsa man ang sarkos? Ang sarkos general na siya na ay mahinlo nga mga pagkaon na apoy mga mahugaw nga mga hugaw nga gidili sa Ginoo. Ang mabasa diya sarkos, pero dili sarkos ang mabasa sa unang Korinto 10:25. Ang mabasa broma, allowed meat or clean food. Sa ato pa, ang ilang merkado way sagol.
Kay Sarcos Pauntato, parehas merkado dinis Bugo. Parehas atong mga merkado sa atong mga lugar nga naay makita nimo diha nga naay baboy gabaligya, naay manok, naay kanding, naay baka, ari kas maisda, sagol-sagol. Sarcos na General Foods, clean og unclean, pero dili na maoy mabasa sa unang Korinto 10:25. Bruma or bromatos nga mabasa. O, kinita yun. Dili sadto, pulos gidili. Ang dili, ang kanang unclean food sigala, sa Greek akatharton na siya sa Greek, akatharton, meaning unclean animals, unclean fowls, o niya forbidden kanang unclean nga mga isda, mga higala. Pulos magidili sa Greek gitawag nag akatharton, kanang mga gidili tanan, pero sagol gani na ay gidili na ay gitugot sa ilo kanang limpyo, sarkos. Pero kining sarkos ug akatharton dili mabasa diha sa unang Korinto 10:25. Ang mabasa kining gitawag og bruma or bromatos. So simple kay higala. Kanang uban nagtudlo nga makaon na tanan, magmahay raon niya na sa alas katapusan nga naman kay wa man tarunga og sabot ang balaan na kasulatan. So muna nga atong tugutan nga ang Biblia mo'y mutudlo na to o the best teacher ng Bible. O niya gidili man na des Leviticus 11 sabto ni mong ayaw unsay ipabot-sabot sa unang Korinto 10:25 unsay pasabot na. So karon deklaro kayo atong nasabtan kay ang mabasa na diha bruma or bromatos nagpasabot mga allowed meat, allowed fish, o niya allowed fowls, mga dili mahugaw sumala sa gilista diha sa Levitico Kapitulo 11 mga higala. O mo nang nabasa? Mo nang atong di na to dali-dali on og conclude. Nga naman, kay basig makakaon ta higala, magmahay unya ta sa adlaw sa katapusan. Magmahay unya ta sa adlaw sa katapusan. Kay kanang mga gidili sa Ginoo sumala sa atong mabasa. Kung basaw din niya, tanaw nato ang gisulti sa balaan na kasulatan. Tanaw nato kung unsay giingon din sa Ginoo. Okay. Atong tanawon ang Kapitulo 5, versikulo 17 sa Levitico. Manito mabasa. Og kung may usa nga makasala og makabuhat sa bisan unsa ni adtong mga butanga nga ginadili sa sugo ni Jehova, bisan wala siya makahibalo ni ana, nakasala siya og nagapasan siya siyang sala. Tiyan mo na, ang bisan kinsa nga nakasala nga nagabuhat og bisan unsang butang nga ginadili sa sugo si Ginoo, ginadili sa Ginoo, nakaunsa siya, nakasala siya mga higala. Kinsay nagsulti? Ang Dios mo inamulong ana, ang Dios nga imong giampuan, ang Dios nga mo imong gisimba, ang Dios mo imong gituhuan, maoy nagsulti ana, makasala ang tao nga musupak sa mga ginadili sa sugo sa Ginoo. Anya karon kay gidili man na sa sugo sa Ginoo ang baboy di pakaon. Anya sa may Ginoo, nakasala ang tao nga musupak sa ginadili sa Ginoo og siya magpasan siya masala. Ano magmahay ta sa los katapusan, nahibaw og wa kahibaw nakasa. Na amo giingon sultihan nga ignorance of the law excuses no one. Nahibaw kag wala, makasala ta kung atong lapason ang ginadili sa Ginoo. Naalang sa atong mga suki nga tigpaminaw, atong mga viewers,
aron di ta makasala, undangan ta nagkaon ang gidili sa Ginoo. O niya atong sabton og ayo ang Biblia. Aron sigurado nga sa katapusan niya kinisuguas Ginoo. Sugo man ni gitawag dietary law. Iya man is Ginoo. Karon ang pangutana, kisa may kalimutuman ani ang mga Hudiyo ra or apil tang dili Hudiyo? Aton tanawon ang Biblia, kaning mga sugos Ginoo. Sa Salmo 105, versikulo 7, dinhi ko mabasa sa maayong balita sa Biblia. Mao ni atong mabasa. Ayo dinhi, siya nga atong Ginoo. Mao ang atong Dios. Ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Kaklaro ani pagkasultiaw? Siya nga atong Ginoo. Mao ang atong Dios. Ang iyang mga sugo, kung sabay mga sugo, alang sa tibuok nga kalibutan. So alang sa mga kaigalaan natong nagunahuna nga sa mga Hudiyo rana, sa mga Israelihanon ranan sugua, ato na wagtangon ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Kinsa man ang sugo nga ang baboy ipakaon? Sugo sa Dios. Kinsa man ang mga sugo kinsa man nagsugo anang mga sugo nga mga mahugaw nga butang dias Levitico 11 higala. Ang Dios nagsugo ana nga di ipakaon ang mga mahugaw. Uni atong gibasa ganiyang 5:17 sa Levitico, makasala ang tao nga musupak sa maginalidili sa sugo sa Ginoo. Kuyawa ang pagkasultiha oy. Makasala unya usa man ni nakasala. Ang bayad sa sala sa Roma 6:23. Kamatayon o sani kamatayona pinadayag 21:8 ikaduhang kamatayon sa linaw sa kalayo. Saad das Ginoo. Sunugan ba di ay og mukaon tas gidili? O niya atong tan-awon pa yun ang gisultis Ginoo dinhi sa Isaiah 66 versikulo 16 o 17. Unya ako ni basaw ni Gala nag-ingon dinhi ang versikulo 16. Kay pinaagi sa kalayo ang Dios mopahamtang sa iyang hukom. Og ang mga pinatay sa Dios daghan. Oy, kisay mopahamtang sa paghukom ang Dios. Unsay iyang ihukom, isilot niya sa mga taon dautan, kalayo, natuman na wa pa matuman, umaabot pa na mga higala, wa pa na natuman sa ato nga panahon. Sa ato pa, future pa na siya, umaabot pa na future, wa pa na natuman. Karon, wa pa man ning abot ang adlaw sa katapusan mo hinungdan nga wa na natuman. Kinsa man ang mga tawhana gisaaran nga sunugon silutan sunugon sa kalayo sa katapusan nag-ingon ang Ginoo siya man nag-ingon ana nya daghan daw ang masunog ang masilutan sa kalayo. Kinsa man na atong i-continue basa 17 Dricos Contemporary English Version. Some of you get yourselves ready to go to a garden to worship a foreign goddess. You eat the meat of pigs, lizard, and mice. But I, the Lord, but I, the Lord, will destroy you for this. Kisay mo destroy, mulaglag, ang Ginoo. Ingon ni, daghan kaninyo, nga sa inyong kaugalingon, andam sa pag-adto sa mga tanaman, aron mo simba sa mga Diyos, mga langyaw nga Diyos, mukaon kamos unod sa baboy. Onya, mga ilaga, dulumtanan, apan ako ang imong Ginoo, magalaglag kanimo nining mabutanga. Siya nagsulti ana. Mabutay hinungdan niya ato nabasa diri, daghan unya ang iyang mapatay, daghang malaglag na naman. Majority karon mga higala nato nagampo to Ginoo, nagkalalain ang pundok pero nagakaon sa gidilis Ginoo. Ang saad sa Ginoo sunugon sa kalayo sa katapusan. Muna atong pamalandungon karon. Sa adlaw sa katapusan, sa Mateo 24:51, daghan unya ang muhilak og mukagot ang ngipon tungod sa pagbasol
og pagmahay. Okay, ni ay ako nga tan-awon mga higala. Itong oras ning abot na ni Asloida Agdalapis Tumakas. Ang merkado nila dito lahi sa merkado diri sa Atua. Kay dito puros makaon ang gibaligya diri sa Atua, saksak, sinagol, mahugaw, makaon og dali gisagol lang. Tiyaw tinod na. O niya po si Brother Mrs. Alex Leban, kanimo texter, basaha, daan ang Isaya 16:17, silutan raba pinaagis kalayo ang nagkaon sa baboy o uban pang dulumtanan inig-abot sa katapusan, sabta og insaktong unang Korinto 10:25, samtang mamalandong ayaw kalimting Isaya 66:15-17. Daghang salamat sa imong pangutana. God bless. Okay. Salamat kay sa inyong mga tampo o inyong pagpakiguban sa itong tulumanon. Sa dili pahingpit, tapuson atong tulumanon. Nia higala ang atong tensyon. Okay, mag-ampo ta. Amahan mo na kitasan sa mga langit. Salamat o Diyos sa iyong pagpakiguban karong gabiuna. Naghangyo kami kanimo, hinaot pa nga imong kaming giyahan nga aron sa alos katapusan kaming tanan mga luwas. Amo kining gisalig madawat sa Alan sa Kristo ang manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang may Jesus is our hope o kaniyang tanan ang mga suki o mga pinalanggan tigpaminaw. Sa ngalan sab ni Pastor Joel Tirana, Brother John Dehito, kini ni Higala, Brother Libik Labis Pengon, daghang salamat o mayong gabi ikanatong tanan.